Aron mapalambong disiplina sa trapiko ug maalibyuhan ang congestion tungod sa unauthorized street parking, gikatakdang implementa sa Davao City ang wheel clamping of illegal park vehicles ordinance. Kiniisip amendment ug laing provision sa Article 10 sa Ordinance Number 0334-12 kun ang Comprehensive Transport and Traffic Code of Davao City nga gisugyot ni Councilor Lona Acosta, ang chairperson sa Committee on Peace and Public Safety. Gipanday ang ordinansa aron matubag ang ginatawag nga sufficient deterrent gap pinaagi sa pagtugot sa paggamit og tarlac ug wheel clamps. Ang mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO ug Davao City Police Office Traffic Enforcement Unit kon TEU ang gitahasan nga magpatuman niini. I-apply lang ang clamp kung ang tagya absent o magdumili sa pagbalin sa iyang sakyanan. Tungkol sa mga rampant na kayo ang parking, illegally parked nga makadisturbo sa mga motorista. Number 1 is daang marlikan, adihang dagkong truck, ibilin lang ang trailer, kuhao ng prime mover, so walay suga, din mabanggaan sa mga motor, so disgrasya ang driver sa motor na pay mo resulta pa og kamatayon or serious physical injury. So muna gili kayo na to nga dapat libre gyud ang kanang mga kalsada, luag siya ug walay mga obstruction para walay madisgrasya. Kay di wala man nag-designate nga parking ang atong national highway. In fact, sa Republic Act 4136 is basta national highway is bawal gyud ang parking even though without mga signages. Pero Himo ng clamping sa mga designated zones diin adunay overhead clamping zone sign nga gipangmuntar. Alang sa penalty, 2,000 pesos ang clamping fee ang mabayaran sa mga motorista alang sa light vehicle ug 5,000 pesos alang sa mga truck ug heavy vehicles. Wala pay labot niini ang 500 pesos nga multa alang sa illegal parking. ang estilo pag ang operation is illegally park ka, na-complain, especially rin na sa mga parking zone, so ato ka dito, i-clamp ka. Now, in kaso wala kabalo ang driver, gi-anticipate mo niya, kabasig nagdali-dali siya, diretso lang siya sakay, padagan diretso, niya naka-clamp dahil siya. So naami planong ibutang namo dito sa may driver side para makabalo siya nga warning siya kay nami diri nga kuan, nami diri pahibalo, kini finalize pa namo ni. Example namo ni. Lauman ang pilot phase sa wheel clamping of illegal park vehicles ordinance sa second quarter ning tuiga. Aron ma-evaluate ang kaepektibo sa sistema ayha ang full-scale rollout niini. Target sa pilot ang mga nag-unang kalsada sa Davao City, partikular sa daang Maharlika Highway, ikan R. Castillo Street sa Agdao, hangtod sa lasang boundary. Sandawa, G. Torres Street, gikan Kimpo Boulevard, hangtod sa MacArthur Highway. Eculan Drive, gikan Kimpo Boulevard, hangtod sa Sandawa. Busa ang driver nga si Mark Fileo nga taga Lopez Haina, uyon sa ipatuman nga wheel clamping of illegal park vehicles ordinance sa Davao City. Napulo ka tuig nang driver si Fileo. Mga tabang para sa kahapsay sa dalan niya iwas po og disgrasya ng mga alanganin nga parking, especially sa mga corners. Dugang niya makatabang sab kini aron madisiplina ang ubang mga driver sa balaod trapiko. Human sa rules sa traffic, tapos pag dili disregard ang mga traffic signs, mga kana rules, mga kung unsay ipa-implement sa City TMO or sa mga TEU. Makatabang siya kay kung especially pag madakpan na the next time around dili naman siya mo parking. At the same time magbantay na punta ng driver kung asa ang dapat nga parkingan o dili parkingan. Ang ordinansa mohatag sa proteksyon alang sa mga emergency vehicle, law enforcement on official duty ug mga sakyanan nga gipailawom sa repair nga wala maka-obstruct sa traffic flow. Magpabilin nga mga immobilized ang mga maklamp nga sakyanan hangtod dili masikaso ang tanang penalties ug charges sa City Treasurer's Office. Lakip sa tun-an ang paghimo og online mode of payment aron dili na mahasol ang mga driver nga makasupak sa ordinansa nga moadto og mobayad pa sa ilang penalty sa City Treasurer's Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.